Mga kriminal na hadlok sa COVID, mikunhod og 50% ang crime rate sa dakbayan sa Sugbo. Sukad gipatuman ang mga mitigating measures batok sa coronavirus disease. Anong report? Usa ka positibong kalambuan sa isyu sa coronavirus disease mao ang pag-ubos sa krimen sa dakbayan sa Sugbo. Kinihuman gipatuman ang community quarantine sa tibuok syudad. Ang kaso sa pagpangawat gikan sa unom na nalay duha. Ang tulis gikan sa 20 nahimo na lang 13. Kini tungod kay sayunang mauli ang mga tawo nunod sa gipatuman nga curfew ug duna usay presensya sa mga otoridad. Pwede ba natin sabihin na natakot din yung mga mandarambong? Siguro malaking factor din yung heightened visibility ng police, no? At malaking factor din yung gumagalaw hanggang sa barangay level. Samtang giawhag ni Colonel Soriano, ang mga tiguang nga dili magawas-gawas panahon sa kagabion sanglit vulnerable sila sa kagaw. Nabantayan atol sa checkpoint nga nakig-level usab ang mga tiguang sa mga batanon kung magabi na. Ang curfew magsugod alas 8 gabi hangtod sa alas 5 buntag. Wa hinon sila'y nakita nga problema sa pagkakaron. Kung lahat mag-cooperate, hindi na tayo magsasuffer ng mahaba-habang panahon pa. Samtang iklaro sa opisyal nga badlungon lang una nila ang mga single motorcycle kung ugaling adunay angkas subay sa social distancing sa LTFRB. Ang magtiayon sabton lang usab nila for humanitarian consideration apan magdepende usab sa pagpatuman unya sa LTFRB. Issue dun sa social distancing sa motor. Kasi kung couple galing sa bahay, magkasama naman yun eh. Tapos magkasama sa motor. Tapos medyo hindi masyadong effective pagka pinaghiwalay mo sila sa daan na. Pero magkasama naman sila sa pupuntahan, sa pinanggalingan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.